Magpuyo! Busog mahinay ka na karon! Ayaw hilak-hilak niya! Kadi may madala na imong hilak-hilak! Boss, sure ball dyan eh. Dako-dako dyan tanig makwarta. Maunay akong gipangita. Nga dako tag makwarta. Boss, mag-amping lang ta. Kay dako kanita na saksyon ng atong sudlan. Correct. Very good. Wala mo'y batasan, mga naong mo kwarta, buhi ko! Ma'am, positive. Naay mo anak diri. Salamat kay sir ha, nga nakita na nimo ang akong anak. Isalig lang ako nimo ang tanan sir. Iyog kabala ka ma'am. Kay basta si Julius ang motrabaho. Limpyo. Salamat kay sir ha. Sige ma'am, walay problema. Boss, tiba-tiba. Pantay sana ninyo. Kay manghihi ko. Tunyok, huwag igmat diha. Boss, walay problema. Basta kwarta. Boss, may kalaban! Putik, sige. Bakit? Ako na bahala ka! Sige, isaling ako sa mga tangal! Ano nawala, uy? Dali! Di lagi kumuban nimo! Gahi kang bataka, pusilong ta karon. Dali! Ah! Buhiin ang bata. Kung gusto pa kang buhi. Sige! Pusa mo yan! Pre, ato raning istoryahon. Ayaw! Istoryahon? Di na namin talaga. Basta si Julius ang mo trabaho. Limpyo.